Ug sa atong mga bayad diha sa Bohol, gisugdan karong adlaw ang 2026 Saulog Festival sa Tagbilaran City aron magpasalamat kang St. Joseph the Worker. Kadungan ani ato na lang sad kumustahon ang presyo sa lana karon diha sa Bohol. Para sa dugang detalye atong makauban si One News correspondent Dale Israel live gikan sa Tagbilaran City. Dale, bye. Kumusta atong pista diha sa Bohol? Ay hapon diyan City. Kita karon diri sa Friendship Park sa Tagbilaran City dinhi sa Bohol. Kung nangandam na ang lungsod sa Tagbilaran sa kamasir sa Yano, pagsaulog sa pagkahigalay, pagkakiusa inaagi sa paglungsod sa Saulog Tagbilaran 2026 dungan sa pag-inumdum pod sa ika-461th anniversary sa Blood Compact o Sandugo sa Bohol. Ako pangitabo kini sa Bohol tungod kay giila kini nga unang treaty sa nasod tali ni sa Katuna o sa Espanyol nga si Governor General nga si Miguel Lopez de Legazpi. Pangunahan kini ni Tagbilaran City Mayor Jane Yap pinaagi sa mga sa kali laying o paghalad sa mga bulak. Puno ang Friendship Park karon diri sa Bohol sa mga residente nga nagulat sa programa nga giandam sa nagkalain-lain nga mga eskwelahan. Sumala ka Mayor Yap, importante ang pag-preserve sa cultural o panalundon ug ang pagpalikon sa inisyatiba sa turismo sa probinsya. Ipailaw sa bunya ang mga kandidata sa Mutya sa Tagbilaran 2026 ug ang mga moapil sa Saulog Festival King and Queen. Ikan niyaning mga kalihukan, doon na usap kan nakalinya ng mga sports events, street dance competition, ritual showdown hangtod April 26. Doon na usap padispos sa mga pigo sa gugma nga gitawag ni og Maoy sa Mayo. Samtang sa taliwala sa kalipay dinhi sa Tagbilaran City anay padayong pagsaka sa presyo sa petrolyo niabot sa 82 hangtod 84 ang mga presyo sa diesel og nasa 71 to 72 pesos ang gasoline sa among paglibot dinhi sa Tagbilaran City. Apan bisan pa niya ang mga pagtaas sa presyo, padayon na gihapon ang selebrasyon alang sa mga taga-Tagbilaran. Yung gani nila sa matag adlaw adunay pista sa talungsod o dinhi sa Bohol sa tibok bulan sa Mayo. Balik kanimo Chiki. Daghang kayong salamat bay sa imong report. Mao na si Dale Israel gikan sa One News Cebu. Unya kani ni bisita